maayad haal daw kanit alan daw sa mga manaho tao na taini iman. Gusto ko lang ha masayod kao gayod ino sa Maluku, ino sa Tangkulan. Gusto nako may balo mo kung unsa ang Tangkulan o unsa ang Maluku. Kaniatong panahon, kaniatong dugay nilabay ng mga panahon, adunay usa ka gamay nga lugar nga gitawag pagani kini siya og village kun gitawag og pahulayanan. Pahulayanan gitawag kini sa unang kadinugan. Kadinugan pamalukuanan. Kinsa adunay usa ka babaye nga maanyag, usa ka babaye nga adunay talagsaon nga kaanyag dinhi dapita nga nakalangyaw dinhi sa gamay nga lugar naging nga wala pa kiningalan. Ubos ti ini ang ibabaw nga porsyon ini mao ang atong gitawag og bukiran sa Palawpaw. Adunay usa ka babaye nga giganlag malu nga usa ka langyaw nga nagsuroy ni ining maong dapita og pipila ka adlaw sa iyang pagsuroy-suroy nakita usab siya sa usa ka prinsipe nga ginganlan og prinsipe kuko gikan gikuha sa Tangkulan. Mayong hapon karatong tanan pabahin sa Tangkulan dako kay ni kalipay nga money ani tabo sa atong Tangkulan nga adunay tay landmark no sa Tangkulan nato. Ang Tangkulan nga adunay landmark nga gitawag nato nga atabay pero karon artisan will na nga katong gibatbat sa atong kapitan sa Maluku, atong kapitan sa Tangkulan pinuso siya ngano legend gina siyang kanang artisan will karon nga naa sa nahimutang sa plaza sa Maluku Beach. Okay, sa unang panahon kana gid siyang kuan og tubig tinubdan sa diya sa Tangkulan. Kaysa karaan nga karaan pang panahon kanang plaza sa Manolo Portage naa na gina siya sa dito pa wala pa yung mga gira na pa time pa sa Americans wala pa yung Second World War agiana na gina siya pa yun sa Cagayan de Oro. So karon naa na siya nahimutang sa plaza sa gubanan gina sa tanang katawan nga naa sa Tangkulan. Kasaysayan ang lahi mo'y merong pinagmulan sa langit na kaukit ang pangalan pagkat ikaw ay siyang nilalang masagarang buhay sa kabukiran na buhay kang merong kalayaan gininto ang pusong kayamanan minsan na ring nilapas tanganan. Tulad mo ay may puso rin, ikaw ay meron ding damdamin, isipan, tao rin. Panigudo ka, sulod ko, luwasa sa kaliwat mo. At present ang reality na nga si Tangkulan ug si Maluku adunay sayon nga kolaborasyon, sayon nga panagsabot, sayon nga panaghisgot ug dili lisod nga kabuton ang success ni Tangkulan ug ni Maluku. Na-preserve gyud ato ang ginikanan sa atong mga ninuno no. Nagpabilin ang atong pagpamuhat matag-tuig, pamahandi, o katong mga biingon pa nila nga kamalas. So at present, sa kadugay nga panahon, still nagpabilin ang tradisyon o ang kultura sa atong kita nga lumulupyo diri sa Barangay Maluku o sa Tangkulan. Magsita ka, suot mo, sa dipin ang lahi mo, huwag sana. Entrante
sa ipahigayon nga pagsaulog sa ikasinto sais nga banog-banog festival sa Manolo Fortis gikan sa Maluku og barangay Tangkulan. Lubat, panok, lubat!